ni na pagsulinukay na liluto ni May. Aw tanan-tana daw ngay kumaurag pa man si May maglukay. Aw may iba-iba bagang bersyon kay na day. Aw ang bersyon ni May ang piglalag mames puda mapulot. Tang iba baga dyan ang piglalag asaw ka day. Aw pagka mahal-mahal naman daw ngayon ka mga Ricardo day. Aw iuna ini ang pigtatarang magpirarindal tabi kita mga tugang. At siyan kay ni makikalag kita. Aw nakakalag na lamang kawaw. Aw pa sa kuyang panlasa mauragon. May flavor na pandantsena. So dahon baga ito. Aw nagduruma na lamang kamo sa kampusan tao. Magbisita lamang sa mga gadan. Aw so pagkamuot ko ba sa iyang gadana. Pinagkutuan ko naman na kandila daw abuhay pa siya. Aw so iba ma dyan nagpakampusan to tama pa cute. Ang mga malsok naghahanap kay mga gwapo budak magagayon. Aw sus harido kita dyan. Aw para mapagkuta kandila. Aw sus mariusip na suulog yung harali puton baga. Hirilingon pa ang mga pusod. Aw baka magtaram ka man dyan ikaman nga ni Madi. Ay iyo pala na di. Sorry na bi. Aw dayo di pwede na mag-crop top ma day. Pero bako man so hirilingon na ang kaluluwa ta imbis na ikang matakot. So kwalag ang nagtirpuasan. Aw ang iba pa dyan may mga balo na mga alak. Aw ano an outing. Aw kulang na sa mga magdarang tent. Buhay kalagtabi ang pigtuyo. Bako ekskursyon. Oo ni pa may iba pa dyan sutulod kang gada ng target. Aw sus ko naman sana. Oo ni pa tabi. O kumako akang gandila sa mga tirador kang gandila dyan baka pwede mo na papuspuson mo muna. O tigbak na nga ni hinabasan mo pa o mahira ka man daw. O makikalag lamang ako mga madibuda pa di. Mga madibuda pa di yung mas natabi sa masunod naman. Thank you for watching.